Mga kaigsunan ko, diya kang Kristo. Sa atong paghandom sa unang tuig, gikan sa pag-agi, kanato sa Super Typhoon Yolanda, dili mapugan ang atong kasubo. Daghan kayo ang atong maigsuon nga nangamatay. Dili maihap ang atong mga kabutangan nga nawagtang o mga istruktura nga naguba. Pero kining panghitabo ni atong miaging tuig, nagdala usab kanatong tanan sa pangandoy nga mas maayo nga kaugmaon. Ang panghitabo ni atong Nobyembre 8, 2013 nagbilin sa bug-at ug pait nga kahimtang alang sa atong kinabuhi. Pero ang atong pagtuo sa Dios mao ang midala kanato aron kitang tanan dili mawad-an ang paglaom. Ang atong pagsalig sa Dios naghatag kanatong tanan og kusog aron atong atubangon ang mga hagit na miabot sa atong kinabuhi. Mga kaigsunan, sa atong paghandom sa trahedyang gidala ni Yolanda, ibutang nato sa atong makasing-kasing ang mas labaw na nahitabo sa atong kinabuhi, ang kamaayo sa Dios. Wala ang Dios sa likway kanato. Ang Dios wala kanato mobiya kanato. Iya kitang itagaan og daghan nga mitabang. Miabot pagtabang dili kanato ang atong mga isig ka Pilipino, mga langyaw, nagkalain nga mga organisasyon o mga lain-lain nga mga grupo, civic and religious. Gipadala sa Dios nga ri sa aton ang tibuok kalibutan. Salamat sa ilang pagkikiusa kanato. Hinay-hinay na kita karon sa pagbarog. Salamat sa walay hunong nga suporta ni atong mga mitabang sa ngalan sa ilang pagtuo sa Dios. Salamat sa mga taong miduyog kanato sa ngalan sa ilang pagtuo. Usa nakatuig nga milabay. Gikan karon, padayon kita sa pagpaningkamot, pagtukod o mas lingkod nga katilingban. Ubaro kita o andam kita nga matubag sa mas mahayag na kaugmaon. Kanatong tanan, may nungdanon kini nga adlaw, Nobyembre 8, kay kini ang adlaw mao ang pagtawag sa Dios kanato sa pagbag-o sa atong kinabuhi, sa paghiusa isip katilingban, ug sa pagbag-o ug paghigugma sa tagsa-tagsa. Daghang salamat. God bless us all.